Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Bakit ko kahimtang diri? kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Sanda. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasingkasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuonan OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdang ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Jesser. Dear Priscilla, mayong adlaw kaniyong tanan, suking ti paminaw sa kuining tulumanon bagong bayani. Ako si Jesser, usa ko sa mga OFW nga nanimpad sa laing nasod, pero dili tungod sa kalisod sa kadabuhi. Gusto kong makaila sa akong kaugalingon maong nisugot ko nga mular ka. Pag-una, dili ko gustong mularka. Pero tungod kay gusto kong malimot sa naitabo nako sa Pilipinas. Diya nako naka-decide nga mularka sa laing nasod. Sugdan ako ang sigilanon sa naapa ko sa Pilipinas. Asa ka? Asa ka? Nasbahay? Nga naman? Mag-enter na! Mag-disco ta. Pwede. Ay, wait, tawag si Luke, ha? Pagkiro ka piloto, maray mo na slook, oy! Lo, bayo na bin ako siya, girl. Ako siya pahibaw-on. Bahala ka. Tawagin ko na yun ha kung naon sa desisyon ninyo. Dili ko. Ha? Nga naman? Dagan pag ikong buhaton, babe. Ay, mau ba? O ikaw, hindi na ko gusto nga maglaglaan paghangawa ko, okay? Sige. Sana ko ha, promise. Promise. Nak, happy time mong birthday. O sa may plano ni mo? Huwag ako kay Bama, oy. Ha? Uy, Kasi wag kakibaw. Magparty ta, oy! Bayot. Oh. Ibabay ka, Saman. ha? Naibabay ko nga, di na ka pwede mamang party-party kay. O lagi. Tawad ka dili, basugod si Lok. Uy! Unsa mo ka, uy? Magpatuwa man kaniya, uy! Wag ka rin kagaybaw kung siya may party ba o wa? I know nga, trabaho rang iyang gikabisihan. Uy, anhin na lang pag-party, nak. Mas maayo nang makaselebrate ka kay nagpadarabag kwarta imong ate para celebration nimo. Thank you kayo, Ate Mika. You're welcome, Dong. Ang parapliti mo gud unta na nimo dinhi sa New Zealand, unya di magid ka mular ka. Ano yung lagi ko sa Pinas, ti? Uy. Hala sige. Bahala ka kung unsay gusto nimo. Salamat, ti. Basta ha, kung makahuna-huna na ka mular ka, naragid ko nga andam na mo tabang nimo. O, ti. Salamat, Ate Mika.
Dugay-dugay na saga nagpuyo sa New Zealand ang akong isuon, Priscilla. Ug mao'y pangandoy niya, nga adto na sad una ko mupuyo sa ila. Pero dili ko makabiya sa Pilipinas. Ilabi na kay naapag akong uyab nga si Luke. Di ko makana, babe. Overtime ko sa trabaho ron. Mau ba, babe? Happy birthday na lang. Sige na, kay mutiwas kong trabaho diri. Sige, bye. Hay naman si Luke. Alsunsin na pero walang isiyo. Duty, oy. Duty singo na arong rasa. More time ako no siya, yun. Di ko ba to? Huh? Diba ko gawa siya mo duty. Kay kita ko sa Facebook sa akong friend, nga friend pod niya. Tanawa ka sa siya. Tanawa! Nandiyo sa bar? Yes! Mas gipili niya nga mag-bar kaysa mo tungas imong birthday. Day, ko ang imnon nun. Mag-inom ta. Sige ninyo. Happy birthday! Sige. Nak, nakubog na ka. Katog na. Di ma, mainom pa ko. Nak, Mainom pa ko. Sige na, biyot. Tagay pa ta. Sige na, busy ko. Tita, sagdi lang tita ha. Sagdi lang ako lang bahala ni Jester. Ha? Pawala dito, tita. sige. Girl, ganun man. Ganun nakabuhat man siya na ako ini. Unsa may sana ko, oy. Uy, makuratan tanin mo. Uy, wala isipon mo. Uy, uy, ko ni mo ba? Ay, pasilan girl. Uy, pag-ingon na, wagay sa... Okay? Buang lang itong tawahan na to. Ato na to na. Ha? Ato na to si Lu. Uy! Asa siya nga club. Sir, unsa ba? Salbahis ka? Nisalik ko ni mo. Gihatag na ko ni mo tanan. Pero wala kay ayo. Ayaw kong pagkauwawi din ha. Paulina! Pauline! Salamat sa mong birthday, anak mo, Alo. Ipay kay ko. Salamat, ho. Jezer, nak. Gawas na diha. Uy, wala naman kay gawas-gawas sa imong kwarto. Dong, kaon na. Dung. Wako'y gana, ma. Nak, please lang. Sige na, gawas na diha. Mag-istorya ta. Dili ko. Kapoy na kayo ko sa akong kinabuhi. Pero minalang ko masakitan. Dong, Gusto na lang kong mawaan ng kalibutan na para mahuman na. Huwag yung mahigog magtinutanay na ako. Sasama na ako. Gusto na kong mamatay. Kapilan ako nasakitan sa gugma. Pero lahi ko dug impact si Luke na ako. Mura ko nawad-an og paglaom o nawad-an ko gana sa kinabuhi. Ang kuno nako, nga nilaom ko, nga daig padulngan ang among relasyon ni Luke. Nagtuo ko nga dili siya sama sa ubang lalaki, nga igo rang katasan ug human biyaan lang ang mga sama nako. Pero nasayop ko, nisalig ko, ug nainlove kog maayo kaniya. Kung unsa ka grabe akong gugma niya, mausay ka grabe ang sakit nga kung kipati sa diyang kipasakitan ko niya. nak, please. Sige na. Ablihin ang pultahan. Deko! Gusto ka nga atakihon ko sa kabalakan ni mo din, ha? Sige. Kung maunay gusto ni mo, hala, sige. Pagmukmuk diha sa kwarto, tibuok adlaw. Maayo kay ni gawas na gintawon ka. Ma. Anak, kalimti na tong tawhan na, ha?
Dili siya maayo para nimo. Gusto na akong makamove on, ma. Gusto ko magsugod sa akong kinabuhi. Nga kanang makalimot magid ko niya. Nahibaw ko unsaon. Unsa man, ma? Apas ni ate nimo sa New Zealand, nak. Oh, sakto sa mama ni mo, girl. For sure, makamove on kayo ka dito. ano na kayo makana yun? Ano na kaingon? Tagagwapo dito, oy. Namahugid ka. Lagi. Gusto lang ko makamove on ni Lo. Pero di pa ko gusto mo sa relasyon ng balik mo eh. Natagam ka? Kayo. Tanaw na to, di ba ka makauyab kung naana ka dito, Jay? Jay, hi. Girl, sige na. Ay, kasi kay opportunity. Na, kung na pa lang unta ko'y chance, doon kayo nagumulad ka ba? Yun. Tinuod? Nisugot na ka mo apas na ako diri sa New Zealand? Ote. Pero pwede kuan ka nang pila lang sa kukabuhan, ti. Di ba mong ka sure kung kaya ba na kumustay dagdugay, oy? Sige, may problema. Kaya lang sa ang una nimong paglarga. Ote. Sige na dayon. Lihok ka dayon ang angay nimong lihokon. Ni ako sa mall karon biyot. Namalik ko mga sinina para sa akong paglarga. Sige na ha, kay mamalit na ko ba. Look. Sa diyan naka-decide ako nga mularga Priscilla. Si Luke, maoy pinakaawahi nga tao nga gusto na ko makita. Dili na ko gustong mag-abot pa ang amundan. Pero sungugan ko'y kaayo ang kapalaran o giabot ko'y ang amundan sa mall. Mayo ka kita ta. Oh. Gusto ka masagpag-usap? Di, sir. Pasabdun ta ka kung unsay nitabo. Di na kinahanglan, Lo. Di ko bugo eh. Naiba kong gigamit lang ko nimo. Kimahal ta ka. Mahal? Sa ko nakita ni mo dito sa bar? Giluot ka na ako. O, ikauwaw ko ni mo dito. Di, sir. Bay ko! Kanong gisumbag mo ko nimo? Nagwakan ba kasagpan ako ni mo? Nakalimot ko. Laki man na igihapon ko. Og, money deserve ni mo. Oh. Di, sir. Deserve mo lang. Oh, I'm so proud of you, girl. Nga naghimo kag sumbag niyo. Kay bisag ako, naang-ang ko itong sagpa ni mo, uy. Ambot lang, uy. Pagkita na mo ba, kalagot na mo akong gibati niyo. Kana yun. Kana may sakto. Aran, makalimot na ka dotohan, no? Okay na. Ready na ang tanan akong magamit sa akong paglarga. Nak, Ma? pag-amping baya sa imong biyahe, ha? Yes, ma. Ikaw pagampi sa diniho. Ikaw ra ang usa? Okay ra ko, nak, uy. O gusalay ampo nako. Nga unta magmalipayon ka didto. Ma, wakay angay kabalakan. Kay, mubalik naman ko dayon, okay? Dili ko ato hangtod sa hangtod, oy. Sige, nak. Ni-check-in na ka? Oti! Mayo hinuon. Naaman mi schedule sa imong flight. Sugado na uya ka na mo sa airport, ha? Okay, Ti. Thank you, Kadio. No problem. See you. See you! Igubaan man ko. Mapay, di ko ganahan ang larga-larga. Ibiyahe pagid ko ron nga. Ako raw sa all by myself.
Lain binikabuhi ko. Hey, are you okay? Yes. You look pale. Oh, no, I'm fine. It's my first time to travel alone. Oh, don't worry. I'll be with you for the entire flight. Oh, thank you. I'm Charlie. Giselle. Nice to meet you, Giselle. Nice to meet you too. Ay, kagwapo niya. Bisag hadlok. Pero swerte kay ko, kay nakatiming ko og tupad sa aeroplano ug buutan, nga gwapo pa gyud. Ang kuno nako nga gikilig ko adtong hikayo na. Ug may hinungdan nga nigaan ang akong gipati sa akong pagsakay sa aeroplano. Tungod kay nasakitan ug napakyas man ko sa gugma sa diya pa ko sa Pilipinas. Naka-decide ko nga mularga na lang sa New Zealand. Mustay lang ko dito og pila ka buwan. Ug mapauli ra dayon ko balik sa Pilipinas. Muna gud ay plano nako. Pero unsa gud di ay nato og plano sa kinabuhi. Kung dili itugot sa Ginoo, dili gud na matuman. Just relax, okay? Okay. Tinuod? Gwapo ang imong tupad sa aeroplano? Oh, ti. Okay rin kay siya, ti. So good pa lang na. For sure, dali na kagusto mo pa uli sa Pinas. Pag-expect ko na, ti. Kay, wag yun ko'y plano magdugay din hi. And that's fine, no? Sige na. Ipahimutan nga na imong mga butang dito. Kay inikugma dayon, maglaag ta. Ay, naglaga yun. Ay, unsa man ti ay. Dili ko gusto mag-usik ta og oras. Sure ko nga mag-enjoy ka din, he. Okay, ti. Wow! Kanindot sa view din, he, oy! Samot na kung makaadto ka sa usa sa mga beach din, he. Hilig ra ba kay kag dagat? Ay! Excited ko, ano? Kalamigin sa akong bation, oy. Basta na ako sa beach. Told ya. Salamat kayo, ti, ha? Ay, saan sa dong? Nga, ang akong gibati. Salamat kay always ragid mong nakasupport ni mama na ako. Ay, natural. Pinanggagod ka na mo. Naragad may pirmi din hi para nimo. Ang sabta niya ako din hi. Mag-enjoy kung maayo. Kumusta man ka diha? Okay ra kayo, ma. Nag-enjoy ragid ka sa akong life din hi. Mauba, nak. Ay nalipay ko kung mauna. Pero nak, wa ka ba'y planong mo trabaho diha? Nga i-convert mo ang imong visa to working visa? Ha? Nga naman? Kay basig magdugay pa ka diha ba? Unya, maikog sa tanilang ate ni mo nga wa kay trabaho. Sa tinuod lang dong. Nag-aaway mo ni kuya ni mo bahin, ana. Oh, ting. Ako, nalipay ko nga ni Aka. Pero si kuya manggod ni mo ang nagtrabaho. Kung mustay pa ka din gusto niya nga magtrabaho ka. O nga, dili sad ko gusto nga mag-away mi dong. Ating Migo. Uwa ko musupak sa gisulti ni Ate Meka kanako, Priscilla. Husto man sad siya. Dili sa ko pwedeng magpabuhi nila. O karon nga mo trabaho na malanggani jud ko. Gusto kong ani na kumuste sa New Zealand. Sorry kaayo dong. Ikaw bala ka, ti. Nagsabot man ko. Sige, akong lihok ko ng akong visa. Salamat dong. Ha? Seryoso ka? Gusto na ka mo stay, ha?
O, Jai, kayon sa ko dari. Tanawa. Ginat ka bitaw ka. Maigad ko, nilarga ka riha, kay. Magmahayon ta ka kunwa pa. Mao, John. Well, good luck sa imong kinabuhi diha, Jai. Salamat, Jai. Ay, salamat. Okay na yun. Makatrabaho na ko din sa New Zealand. Mag-apply na ko. Ti, good news. Unsa man na? Nalakoy trabaho. Isip, dairy farm assistant. Oh, wow! Congrats, Dong! Anya, kapag man imong trabahoan. Nagagwapo. Na, wala ko makabantayot oy kay diretso naman ko sa akong trabaho. Ay, milagro. Basig, lalaki na ka, Jai. O, babae na imo. Oy, sumako ka diha oy. Talood di mo bayat ay. Watang ibaw, oy. Nga, di ka maka-realize nga, lalaki gina ka. Amot di mo, Vernel. Mas pasas oras, oy. Maot na ko. Aalis ka na? Yes po. I'm Sandra, by the way. Yes sir. Masaya ako na may kasama akong Pinoy dito. Konti lang kasi ang mga Pinoy na nakikita ko dito eh. Oo nga eh. Matagal ka na ba dito? Ilang years na rin. Ayoko na kasing bumalik sa Pinas. Nandun yung walang hiya kong ex. Ikaw, ba't ka napunta dito? Share naman. Sige. Ganito kasi yan eh. Mao ba? Nana kay amigas trabahoan? Gagay akong buot ni Ati. O niya, nahibaw siya nga Becky ka. Ay, oy. Wa ko magpahibaw ni bisan kinsa dito. Mas maayog yun. Taguan ang usa na. Kaya mga tao nga mo judge ni mo bisag. Wa pa makailan ni mo. Nak, Mother, nga naman ka. Nagluya lagi ka. naglain ang akong lawas na ko eh. Uy, ini magtambal ma. Humanana, kalma lang diha. Medyo luya namang yun ko, nak. Ma. Kinahanglan na yun kang magminyo, nak. Masig dili na unya ako makaabot sa akong apo. Ha? Dawat man ni Mama ang akong pagkatao, pero usa sa iyang pangandoy, nga matagan ako siya apo. Doraming managsuon sa akong ate. Naminyo na tuod siya, pero dili sila magkabatuno kanak. Maong namong duha, ako na lang mo kilauman ni Mama nga mo'y muhata kaniya apo. Ug diya na nagsugod ang akong problema, Priscilla. Pero ma, unsa man ning taon ako paghatag og anak mo, oy. Diba man ka nga wa ko'y uyab. Og, lalaki sa baya ang akong agnahan ma. Makabaton ba din anak ka, puro lalaki. Nakasabot ka na sa buot akong ipasabot, Jeser. O unta, dili ko ni mo pakyason. Mama, oy. Ano Sado pa, gusto niya nga makauyab ka babae o nga magminyo na kaunya. Magminyo na mo. Kunya pa mabdusan mo na iyon. Ay, gid day. Klaro, gid kayo nga. Maginay gusto niya mahitabo. Sama na ni mo. Diba usad gid ko? Dili ka gustong mayubos ang imong ginahangyan ni mo. Pangitaan niyo ganing paagi. Sakto ba kaniya kung nauna na ano? Maya ka ha? Mo kibasab ka ha siya? Ay, maupagit ka ni Sulbat. Listen, what are you doing? Why aren't you working? Go to work. Sorry, sir. I have my eyes on you. Make sure you don't do anything stupid.
Yan yung among head, oy. Kwapo unta. Stick ko lang kayo. Mubalik ko sa trabaho. Kay human sa mong chef. Padayon ako ang akong plano. Ano? Liligawan mo ako? Sandra. Hindi pwede, Jesser. Bakit? May asawa ka na? May anak? May Joe? Bakit? Tomboy ako. Unsa? Kaya sorry, pero di tayo talo. Mao ba? Lagiti. Wawan ako. Naglolo ako kinatawa diri, uy. Ningawa ko ni Muti. Mingawan ko ani dong. Mingawan nga naman. Dong, nakoy gusto isulti ni mo. Unsa man ati? Papahawaon na ka ni kuya ni mo din sa bahay. Unsa? Naglibo ko, Priscilla. Kung unsaon ako pag-react, masuko ba ko, malain ba ko, may upos. Kanahibaw ko nga bisag unsaon pa nako. Uwa ko'y katungod nga mag-iningaw ni Ana, kay nakikpuyo ra ko. Pasaylo ako, Jesser. Huwag yun ko'y mahimo. Pero te... Paulit na lang sa Pilipinas. O baka, mag-abang ka og laing kapuyan. Ate Miko... Tutulungan kita. At maipapakilala ko sa'yo. Sino? May mga friends kasi ako na mga LGBT dito. Kaya gusto kitang ipakilala sa kanila. Talaga ba? Sige. Nice to meet you, guys. So, don't worry. Marami kami natutulong sa'yo sa paghahanap ng matitirhan. Salamat talaga, ha? Sandra? Ba't ang tagal mo? May ginagawa ako eh. Guwapo. Siya ba si Giselle? Oo. Hi. Rob, taga Cebu ka, di ba? Oo. Ikaw, Sad? Oh, nice to meet you. Nice to meet you. Ano mo sige mo siya balik-balik sa una-una? Jethro, may good news ako sa'yo. Uy, ano yun? May nahanap na si Rob na matitirhan mo. Talaga? Si Rob ang nagkahanap? Of course. Todo effort siya eh. Kaya magpasalamat ka dun, ha? Salamat yung gayo, ha? Uy, problema eh. Ikaw pa? Rob. Basta, kung magkinahanglan ka na ako, nara ko para ni mo, si sir. Rob. Ay! Maminyo na ka diya, girl! Amang, di pwede, uy. O gana dili man, ha? Klaro kayo ka gusto si Rimo. O ako, nakagusto sa kuniyo. Ay! Aray! Bayot, kita na, uy. Kita dunggan na, uy. Di lagi ko pwede maging relasyon ng lalaki dito, uy. Ay, nga naman! Ako tumanan si mama siyang gusto, yot. Girl, una imong kaugalingong kalipay. Suway yung hangyo sa mama ni mo. Naaraman yun na ni mo kung magtuman kasi mong gusto. No. Pero ang ako lang unta ba? Mauri kina'y pangandoy na ako nga makakita pa ko sa akong apo dong. Untrawan anang butangan dong, Giselle. Kaya day si mong konsensya.
Nga mawa ako aning kalibutan nga magulaanon. Ma, please. Ayaw pasulti, anak ko. Di ba ka mawa? Okay? Di ba ka mawa, ma? Makakita pa kasi mong apo. Tungod sa akong kabalaka ni Mama, mauwi kalit nga migawas sa akong papa nga gipasaligan ako si Mama o apo. Paspas kayo ang mga paghitabo sa akong kinabuhi diri sa lain nasod. Kipapahawa ako sa bana sa akong gisuon sa ilang pay. Na ako'y nakaila nga mga sama nako nga member sa LGBT. Sa tinuod lang, malipayon kaayo ko, Priscilla. Kontento nako sa akong kinabuhi dinhi. Murag, naani ko'y kagawasan. Pero sa diya nga ka-istorya mi ni Mama tungod sa kong kabalaka o kakuol. Kalit na lang hinuon kong nagpasalig niya nga mahatagan ako siyag apo. Nang mawa ako aning kalibutan nga magulaanon. Ma, please. Ayaw pasulti, anak ko. Di ba ka mawa? Okay? Di ba ka mawa, ma? Makakita pa kasi mong apo. Tinuod ka dong. Hatagan ko ni mong apo. Kakuan ba? Salamat dong. Salamat kayo dong. Magkinangat ni mo, girl. O yung sama na ni mo. Sabutan ka na ko, Sandra, no? Oo. Nailagi yung tao mo sugot. Ako sawayan. Seryoso ka? Oo, Sandra. Kasi kailangan kong gawin to para sa nanay ko. Pero hindi pwede. Ay, ganito na lang. May papakilala ko sa'yo. Sino? Ay. Sandra, matanda na yan eh. Kaya pa yan. Ano? Kaya pa kitang bigyan ng anak. Magtiwala ka lang sa akin. Pero kailangan ko kasi ng babae na papakasalan ko na madadala ko sa bahay sa Pilipinas. Ako na yung hinahanap mo. Ano? Sa may nako eh. Silinda na lang gid ko, ha? Walang sa guidain. Siya na lang gid siguro. Muli na di ka? Oo. Di na di ko makakita ni mo? Rob. Ngawon ko ni mo. Rob. Nga naman yung pagtagad na ko. Kay, ganahan ko na mo, Giselle. Rob. Mubalik mo ka, di ba? Dili na, Rob. Sorry. Giselle. Ganun hidak man ko. Ganun nasakitan man ko. Ganun nakuol man ko. Kinahanglan nga magmalikon ko. Di ko pwedeng mo atras akong plano. Kalipay pa din sa akong mama. Ang mao niya ang angay na kong buhaton. Malipayo na unta ako sa kong kinabuhi dinhi sa New Zealand. O dili na ko gustong muuli sa Pilipinas. Usa sa nakawili na ako, mao si Rob. Ang kuno na ko, nga nadukta na sa kuniya, pero kinahanglan akong pugngan ang akong kaugalingon, kay muuli na ko balik sa Pilipinas. Ready na ako. Ikaw?
ready na din ako. Mayong pagdaminaw sa Lex Pino. Sigurado ka ba na eto na yung desisyon mo? Wala nang atrasan to. Sigurado na ako. Salamat nga pala sa iyo, ha? Basta ikaw nang bahala sa akin. Huwag mo kong pagtrabahuhin, ha? Sige. Jesser, anak. Huwag man ka magsulti nga mo uli ka. Aron, surprise ma. O kinsa man ning kauban nimo. Kang kinsa man ning mama. Mama? Kuan ma, si Linda ma. Akong uyab. Uyab? Uy, ginoo ko yung taon nimo. Uy, kano kong... Mama, may daddy kong pasalubong para nimo. Oo. Dali, tanawa. Wow, ang bango ah. Ano yung niluluto mo? Adobo. Ang swerte ko naman. Pinagluto mo pa ako ng adobo. Kailan tayo magpapakasal? Hey, tubig. Gusto mo ng tubig? Ayaw na. Aha? Ay, yung laka ko eh. Mautas ko sa bahay tungo ni Linda. Makaya ka na kung magiguban niya samtang buhi pas mama. Muwata ko sa kusmo, ha? Sit. Look. Tinuod ko na dunggan nga balita nga nauli na ka. Ug di kay ka na lang. May dabayog kang tiguang nga buhay. Animal ka? Ano man? Subago na sa kunin mo? Ha? Sige, suway. Kaya nabigol sa kaskumo na ko. Bisat! Mawasa naman ka. Hoy, Giselle! Jesser, anak. May ipangutana ko nimo. Unsa man ma? Nganong si Linda man? Nahibaw ko nga gibuhat ni nimo para nako. Pero nak, nahibaw kong wa kay gusto ni Linda. Pagita lang og babae nga. Mahawam di ko'y gusto na niya, oy. Wa ko'y gusto bisag kinsang babae. Lalaki akong gusto, lalaki. Pero, gipugos ko nimo nga tagan kag apo. Jesser. Nagdako mi nga suportado mi sa among kinikanan sa tanan among gusto. Bisag sa akong pagapayot, wag ko makadungog og reklamo gikan sa akong mga kinikanan. Pinangga kay mi nila ilang mga anak. Maong sadyang nakatubag ko ni mama o nakaistorya kong bati nga to niya, mas grabe ang sakit nga akong kipati. Nauwa ko sa akong inahan. Mama, sorry. Maoday na gibati ni mo, nak. Mahakuan ka na. Okay ra. Sige lang. Nakasabot ra ko, dong. Ma, mapasaylo ako, man. Dili, dong. Ako maoy angay mga ayaw pasaylo ni mo. Selfish ra kaayo ko. Wa ko maghuna-huna. Napugos lang intahon ka sa usa ka butang nga wa kay gusto. Gusto malasod na ako mga malipay ko. Imong kalipay, maoy akong kalipay, anak. Maong buhata kung unsay gusto ni mo, dong. Ma, thank you. Aalis na lang ako. Pasensya ka na talaga, ha? Okay lang. Matagal ko na din namang gustong umuwi dito sa Pinas. Salamat na lang sa iyo at napalibre ako sa pamasahe. Ganun. Pero kulang pa yan sa abala na binigay ko sa iyo. Huwag mong isipin yan.
Ganyan talaga ang buhay. At sana mahanap mo na ang kaligayahan mo. Thank you, Linda. O niya, unsa naman? Gusto ka mabalik dito sa New Zealand? Unta. Gusto na akong balikan si Rob Yungat. Ay, kay God! Unya. Hindi mo ako makabiya ni Mama. Uy. Ako lang unungan si Mama. Nak, pila ka buwan na sukad nga nauli kag balik din sa Pilipinas. Wa ka laaya, wa kami nga dito sa New Zealand. Ikaw nga akong priority sa pagkakaroon, Ma. Ayaw, anak. Kung nagpabilin lang ka din tungod na ako, dili ko ganahan, anak. Get alive, anak. Paglingaw-lingaw. Hindi lagi, Ma. Hindi ko makabiya ni mo, okay? Mang, ayun na pa ko daw na, anak. Salamat, anak. Dugaya ni mata ni Mama, eh. Uto naman. Ay, ako matod sa kwarto, may pagkaon na ako. Ma, mata na, Ma. Wa pa kayo pamahawra ba? Ma. Ma? Ma? Ginawa ko. Manong ka maginawa, Ma? Ma! Unsa ni hitabo dong? Ano si Mama, ti? Unsa? Mura ko giyagsaan sa tibok kalibutan. Ako ra mo nabilin nga kauban ni Mama sa bay. Ug wa ko'y laing kaduulan. Wa ko'y laing kasandigan kay ga akong isuon tuaman sa gawas, tua sa layo. Pwede ka muli? Dong, sorry kayo. Dili pa bitugay nga nilip ko sa trabaho. Basin og dili mo sugutan akong amo. Kaya na ni mo, Dong, okay? Girl, pila nagka-adlaw nga nalubong sa mama ni mo. Gawas-gawas po din sa bahay, uy. Okay ka na, girl. Dili gyapon ko mag-enjoy kung magawas ko. Uy, abi ni mo. Kung nagtanaw pa imong mama ni mo karon, na, suko na to. Di ba iyamang gusto nga magmalipayon ka? Marasa na makalipay niya. Saan nagahimutang siyang kalag kung magkakita siyang ingon anak ka karon? Ayun. Uy, soltero ko sinuod good. At saan man gano'n makalipay ni mo? At saan man gusto ni mo? Nga, makalarga kong balik sa New Zealand. Balik ko na si Rob. So, at saan na yung ipaabot dara? Go na! Yun. Sakto ba kaniyang gibuhat? Nagpaabot ba sa mga si Rob na ako? Di na ako mag-overthink. Kinahanglan nga buhatan na ako aron di ko magbahay sa akong ginabuhi. Ito na ko si Rob sing tabahuan. Bahala na lang yun ni. Di sir? Rob. Nagudsam ka din eh. Sorry. Sorry kung ipapaabot ka lugay. You worth waiting for. Pero, abi ni mo, nisaad ko sa akong kaugalingon. Nga kung di na ka mabalik, kalimtan na ka. Pero kung magbalik ka, pakaslanti ka. Kasal? O, Giselle, pakaslanta ka. Sugot ka? Sige. Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! I love you, Giselle. I love you more. Happy kay ko, Priscilla. As in, grabe kalipay nga akong kipati. May nalang gani kay legal ang same-age marriage sa New Zealand. Ugwa na mo
dugay-dugaya pa, nagpakasal mi dayon, ug malipayong kay may karon sa among kaminyoon. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Inyong matatampo, Giselle. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay ning suwatampo ni Giselle, dinining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon na kamoy sabilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubon sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, maingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.